Kamu ba? Ay, kimagtagay na. Mag-vlog kita. Kagay duhos mo na. Mag-vlog na ba? Kimagtagay. Sakit. Patay. Stroke. Wala. Power Rangers. Ang vitamin sa mga gwapo, diara. Pagaon, bubud na. Ala, kawaw. Sili ka. Vitamins. Grabe pulit oy. Sulit na gan. Para magwapo ta. Kamu ba? Ay, kimagtagay na. Mag-vlog kita. Kagay duhos mo na. Mag-vlog na ba? Kimagtagay. Sakit. Patay. Stroke. Wala. Power Rangers. Nanalo na mag-stroke. Sige, magtagay ng vlog. Gusto ka? Masukos ko ka? Ha? Sige, magtagay ka. Nauna na ako sa iyo content. Ano ba? Vlog eh. May. Tara, resulta ta sige tagay way kaon-kaon. Wala. Panagbuka gini nyo oy. Wala kay baro na anniversary na to ron. Anniversary ron sa Marat Vlog. Nung tap. Grabe pre, anniversary kulapo yung gino. Kuton. Taon, ka maloy mo, sponsor ita mo yung kulapo. Napol naman ni sponsor para vlog. Kita man. Hercules, Lucia, Ibi. Bahala ka. Bahala. Alam mo. Ayo. Dahil sponsor. Sige kang ilom di ka kalito pre. Pugo ba? Lucia. Hercules, Lucia, Ibi. Hercules, Hercules. Alam dahil. Ano yung bahala? Wala. Magtarong ba? Sponsor ba no? Uy, sa imo harap na Dalawang ginagawa ko sponsor na. Hercules. Hercules. Lucia. Ibi, pas eh. Hercules, Lucia. Salamat sa sponsor, Hercules and Lucia Ibi. Happy 35th anniversary. Happy 5th anniversary. Happy anniversary. Happy 5th Balik ka ba? Happy 5th Happy 5th anniversary. Happy 35th anniversary. Happy 35th anniversary. Play. Happy 5th. Happy 5th. Balal ka po. Okay, balik ka lang. Last. Happy 35th anniversary. Happy Papa Paul! Ayaw mo siya. Papa! Happy 35th anniversary! Hercules and Lucia Ibi! Yes! From Ibi Car Cebu Tour, a.k.a. Brian Ibi! Mga kao, naramo po tayo! Og tara ito pinakalamihan na vitamins! Yes! Salamat din nag-sponsoran eh! Og happy 35th anniversary! Hercules and Lucia Ibi! Yes! Takang salamat! Ikaw ko no? Happy 35th. Happy 35th anniversary! Oh! Bakta ba no? Anniversary. Hercules and Lucia! Ha? Hercules and Lucia Ibi! Ala, ulit na. Oh, gabi 6 years anniversary Marat Vlog! Yes! Onlo na Jamaica to eh, kinaanay og sili bagaon! Yes! Kaya lang yapog mga naong! Dalawa surta ni pagod pa sa pagod! Gabi mo, pabugasan na kagnaong mo! Laminin ta na bagaon kay pataas ginabuhi! Oh, pataas mo tungol!
Oh, pakita mo ron sa bakong luto ng tinahe mga kaon. Ang dili bakong luto, pero bakong pumaki. Oh, mo naging ko na magic ba? Oh mga kaon, wala na ka titimurin. Diyan sa mo kay magmaniyo na may goodbye tomorrow morning. Mga kaon, mag-cooking show na ko, beautiful. Mga kaon, pakita mo sa bagong luto. Coco Martin, ang custard o ang crispy pie, ilunod. Ang custard o ang crispy pie, diara. Di sa nini mo pa inito mga kaon. Imo sa ni mikos. Ikaw man mga kaon, natuloy pa bukalon. Usa ilunod ang tinae. Bukal na mga kaon. Sod Coco Martin, ang tinae ilunod. Ang tinae, diara. Ato nito mga kaon. Dalawa mga kaon, sugod na pamilya to. Sugod na. Sili. Okay na mga kaon, ato na haunon. Lang, crispy lang. Ang tiga, pre. Natungod. Ala, crispy na. Mga kaon, magluto na sa itong sauce di marat. Coco Martin, ang lamas ilunod. Ang lamas di ara. Sili po. Ato ito nito mga kaon. Sugod ko Martin, ang sili ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Ato ito nito mga kaon. Sugod ko Martin, ang patis ug ang suka ilunod. Ang patis ug ang suka nga paut di ara. Sugod ko Martin, pang palasa ilunod. Kompleto ricanos. Ato ito nito mga kaon. Sunod ko Martin, ang custard ilunod. Ang custard di ara. Ato ito nito mga kaon. Mga kaon, murag okay na mga kaon. Ato na ipatalaga ko Coco Martin. Pasok, 24 oras, walang kilikilan, pambata lamang. Gumayra. Oh, gumayra, puro po sili. Dami ano? Dami Mas baho sa dap. Mga kaon, murag okay na, sampi na, wow! Mga kaon, bubud na. Ala, kawaw! Mga kaon, iting na. Sili ka. Kapal yun ako. Pitas. Di akin, mga minit. Sus, iya po, man yung sili di eh. Gini, din yung crispy. Kakay naman. Pinayas glaset. Mini na doon sili. Jadi mga kaon. Probably po. Ya, kaon. Winrocks TV. Winrocks TV. Nah. Buah. Poy. Nah, Dilpin on the mix. Tagalog og si Winrocks TV. Pare mga bata kay ngati. Mingaw mga bata. Ha? Grabe po nito eh. Sulit ka kaon. Para magwapo ta. Mure. Ano kaon? Ibang leman? Oh. Kadang dia. Mga kaon. Jangan tinggi sini. Sini na. Jayok. Ang jayok. Ang jayok. Ano? Ano ka? Sili puro ko. Sili pulo na kaon. Mga biyok. Kaon. Ano ba? Winrocks! Abang Winrocks! Ano? Vitamins. Nakakita ko sili. Wala sili. Pasili oh. Sili mo na una kapapa sa kaon. Wa mahurot agaw kay grabe king dagana. Dugtaw na akong bagang kinusap. Ha? Mga agaw, lidik na! Wow! Shout out
Og shoutout na ko Angelo Sumili, Wally Escosinas Balo, Mark Gill, Badit Vlog, Pahak, Mark Kondo, shoutout. Shoutout ni Arshub, Joshua Nobal, Frex Pilogs, Ajunan Alumito, Nobero, og ni B-Boy Pananganan, shoutout. Og shoutout sa Lebrando family og Distrito family. Shoutout kang Brian Norega Vlog TV og Boy Hunter. Shoutout aga. Shoutout Arkil Serialis from Canada. Loida Dichusa from Washington. Bisayang Bisdak from Bantayan Island. Albert Mahusay. Analo Sibial. Tingards Madar. Ruel Lumpayaw Rositi from General Santos City. Chino Paco from Silang Cavite. Papa Love Mario Nasilia from Rosale Amban. Nestor Sino, Rachel, Cyron and Princess Belair and Belair family from Chito Belair. Rusty, Efren, Jay, Aman, Carlito Bactol o kang Raymond J. Rupinta. Shoutout! Sa wapa mo shoutout niya, comment lang mo ko to! Wow!